PDIC. Kabaw ba ka? Puro, chismosa niya ko mga silingan dire. Permela ko nilang libakon. Volume man bitaw na akong love radio. Da, karon, love radio na gichismis. Ay. Love radio. Ang musunod nga programa ay rated SPGO, Istriktong Panggurang Only. Mapasagarbuhong idalang karigyo ng istasyon. Hindi tulungan mo. Kapan ka! Maluiban ka! Tama na ba? Paminaw! Tama na ba? Tama na! Dear Kuya Totoy of Lola Hubag. Dear Kuya Totoy o Lola Hubag, maayong hapon diha ninyo. Ug sa tanan nga minaw karon. Ako di ay si Vince, 32 years old. Nagpuyo sa Tibungko, Davao City. Nagkauna-una akong PM ani akong suliran. Kay magpa-advise ko ninyo Kuya Totoy o Lola Hubag. Moangkon ko daan, nga nakasala ko. Pero mao pala'y pagsugod. Wa pa kaayo na kagamot ang akong sala. Pero nasakpa na dayon ko. Sa dili pa na ako ipadayon og saysay, kung mahimo, paki-place sa kantang Give Me. Kagamay rin sa Davao. Dinadagani ta sa Turil. Layo na kay Stibong ko. Kisay magdahom na. Makita na to ang iyaan ni Kating. So mamiya na lang ta diri. Dili magduda na sila kung mamiya ta. Abi pa lang niyan, hadlok ta. Nakita na biyatan nila sa pagsulod na to. Da, nga naman di ay kung nakita ta nila. May gibuhat batang dili maayo. Nga nga ni paingon iya ni Kati. Relax lang diya. Ikaw noon ang relax kay imong pangao, gakurog. Ni ang kasab di ay din he Vince. Lagi te, may ganhin mo guming kliyente diri. Si Michelle Leite kauban ako sa trabaho. Hello. Kaoban dahil mong trabaho, Vince. Ha? Ote. Nahala, biyaan sa tamo. Padayon lang te. Ay, babaka to nagdudahan. Hugaw ra kay siya guna-huna kung magduda siya. So relax na diha pag order na kay gutom na kaayo. Okay. Buagab din nakawan di magka-bad trip. Ang tinuod anak, Kuya Totoy o Lola Hubag, si Michelle, ex-girlfriend nako. Nagkauyab mi atong college pa lang ko. Nagkabuwag mi, kay namalhin pa sila puyo sa Jensen. Pero karon, niya na po sila balik diri sa Davao. Wala na ko damhang magkita ming duha. Ug didto, nasumpayan ang among naputol nga relasyon sa una. Kaso, ang problema, kay naa ko'y uyab karon, si Kathy. Aware na noon si Michelle, nga na ako'y girlfriend. Pero alang niya, uyab pa lang man daw mi. Dili pa man daw asawa. Pero isa ka adlaw ana, natinga na lang ko, kay isog man kaayo si Kathy nakigstorya sa kuha. Han, isog lagi kay kagnaw ron. Nag-away ka? Sa tanaw mo, Ay, mataan na ganyan ang tao. Di matarungon og tubag. may nakakita nimo sa usa ka restaurant sa Turil. May kauban kang babae. Kauban daw nimo sa trabaho? Ha? Oo. Kay, kuhan manggutuhan. Kanang, gisugo ko sa kong amo ba? Kami day, gisugo mo ni boss. Nasige, pakulikta na mo. Di ay? Collector na di ka karon? Di ba di man na nimo trabaho? Natungnan lang to nga, nagliba mo kolektor ba? Sige, tumbling gyud. Lusot gyud. Han, nagsulti na higos tinuod. Nagpa ka magunuhan. Sa kapila na kong balik-balik sa imong gitrabahoan, wa gyud ko'y nailhang Michelle ang pangalan didto. Ha? Kuan. Nakita rami ato dito Kauban to na ako sa una siya. Naunsa naman kahan, oy? Bot-bot nimo Vicente. Aray, budak lagi ko pagan. Sukok yun ni. Pagsulti ha, kung may lain na kang uyab, kay dili gyud ko magpano kung i-let go ka. Ha? Unsa man ka, oy? Ay, ko pag inaana. Pwede ba? Ay, kung charchara ha. Baga kang naong. Did I say I wouldn't be hurt if our love just didn't work? Did I say that I'd be okay if you said goodbye?
Sugad ato, Kuya Totoy og Lula Hubag. Wala na ko ginapansin ni Cathy. Mag-text ko niya. Dili na ko replyan. Manawag ko. Lipod ko tubagon. Og ang iyang mga status sa Facebook. Kay patama tanan sa ako Daghan laging nasuko na ko. Labi na ang iyang mga friends. Ginaaway pud ko. Paita lagi Kuya Totoy og Lula Hubag. Hangtod nga, niabot ni sa dunggan sa kong amahan. Kung nakatilaw gid ko sa kinumo sa kong papa. Di ma, amin ko. Ay, diretso sa kusina. Naghuwat si papa mo. Ha? Nga naman daw. Ikaw man sabgot. Nagpabadlong ka man. Ang but mo ipasabot mo? Nga nahibaw na si Papa? Kaayo. Kay nagkita man sila sa papa ni Cathy. Suko kayong amahan ni Cathy. Kay imong gibinuangan ang iyang anak. Pangandam na lang yun diha. Lain na ba nas papa ni mo kung masuko? Paita, uy. Mayang gabi pa. Pa, lalaki sab ko, Vince. Pero ni kausaba, wa ko nagbinuang og babay. Unsa may nakaon di mo, ga imo ang binuagan sa Cathy. Dasayon ka man unta, gasuon mi sayang amahan. Wala na ko tuyo pa. Buisit. Sa mukha ani, uy. Sulbara diha. Kung di ka gusto palayaso ta ka. Pa. Kasakit sa ko pa pangin na igos ko mo ni Papa. Kung nasayod pa lang ko ba, nga mo dangatan ako. Sitaw eh. Kuya Totoy og Lula Hubag, mauni karon ang akong suliran. Kay kinasuwayan ako makigbalik ang Cathy. Pero unsaon man, nga dili man siya makigatubang nako. Di pa daw siya ready nga magpasaylo. Unsa may buti pasabot ani? Maghulat na lang ba ko kung kanus ako niya pasayloon? Palihog tang mag-iintawon ko ninyo. Tungod ini, nawad-an mig maayong relasyon sa kong amahan. Init na kaayo ang iyang dugo nako. Magpaabot ko sa inyong tambag. Inyong letter sender, Vince. Atong oras sa 1:35. Welcome nga rin sa tuwang programa tayo sa Time Santa. Pakusgi sa radyo palihog be. Kana, ayaw po palabihi kay natog ang bata silinga no. Tama-tama ra kana makadungog po gagamay. Welcome sa tong programa gini gitawag nga Dear Kuya Totoy og Lola Hubag. Adlaw Martes 17 sa bulan sa May 2016. Dalita sa tuwang unang letter sender, komento, suggestion, opinion, uban pa, padala ka to text line 0910-1085-215, Facebook Lola Hubag Love Radio. Live kita sa Love Space Radio, Space Davao. Plakpak. Sender, pagpuyo oy, ayaw pa kinatol. Past is past, never commit and never discuss. Putig tiil. Past is past, never commit and never discuss. Ayos Tanawa karon unsa ang nahitabo sa inyong relasyon. Ang imong girlfriend, pangayo na lang og pasaylo kay Cathy og lalo na sa iyahang parents. Ay sa kong partner nga si Ronald Buera nga nagpatog sa ambong bibi nga perti kasipat. Kaya po ni Madajian. Kaya Totoy Lola Hubag, maadjong hapon. Masulti na ako sa letter sender. Vicente. Pili na lang isa kay damo man ka uyab. Gilit na ako akong ex. Tuara ang ex na pod. Gilit ako akong ex, GF. Pausto. Si Pausto ni, or call me J.
May hapon, Labridyo, over lang kayo ang girl. Dili man pod manghatag og pasaylo. Ya totoy og lola hubag. Ang akong ikasulti sa letter sender bisan pag uyab pa mo sa imong uyab, ayaw jud pangitag lain. Bisan ex pa nimo siya, ayaw na siya baliki. Pass is pass. Looy kayo ang imuhang girlfriend now. Tama ra pod gibuhat sa papa nimo from Loverboy of Turil. May ngapon kay Totoy Lola Hubag, may hapon sa kanang laki kuya, Lola, kay walay paghigugma sa iyang uyab nga si Kate. Kay gibalikan pa niya iyang ex nga kabalo man siya naa na siya uyab. Muna, gusto hotdon tanan. Tilawan putahe. Muna. Dito, no? Tagama na niya katilaw og uppercut sa iyang papa. May na mga taga-tungkalan og kang ninin may hapon ng buda. Ya Totoy Lola Hubag. May great midress matina pangi. May hapon. Musta mo diya sa may matina pangi. Musta inyo hang panikay-sikay diya. Looy pag stick to one na lagi. Pag surig yun. Great na ako akong GF nga paasa. Karong panahon na daghan na kayong paasa. Pastang daghanag paasa karong pahana. Panahon na, tawhana, pauhana na natawag. Amot, unsa na ning panahon karon eh. Damo gid sang paasa. Di lamang sa love life, damo gid sang paasa. Di ako magambal. Ana ko tawagon si Lola. Ang hapon sa nakadaog sa itong premium kalendaryo, 400 na ni og gift pack. Algin Marquez, taga Matina Aplaya. Algin Marquez! Kaya po mo. Congratulations! Kadawag kag 400 plus gift pack. Alaw na, 40 itong oras. Ano yan na si Lula? The long wait is over. Ni Ana ang nanimahog iyuta. The retired playgirl, si Lula Hubag. Hubag Bas Butoy. Sa Love Radio 90.7. Hayahay ang buhay. Ay, abinakog ako. Ato na kita advance screening sa salida nga Born to Dance. Advance screening sa salida nga Born to Dance. Kisa gusto mo tanaw og sine. Libre ni ha, libre ni. Paminaw lang sa Love Radio unsay buhaton nimo para makakuha og libreng ticket karong Martes. Sumad karon. Next week 24. May 24. Born to Dance. SM City lang, Cinema 6. Alas 7 gabi kita-kita ta dito. Hatod ka na to Cinema, Captive Cinema, SM Cinema o Love Radio. Love Radio Cinema. Papakan to na si Lola. Good afternoon, La. Good afternoon, Toy. Abre lagi kay taron, Toy, no? Nakakasulas. Ano ko'y bumba gani, ha? Gani. Power! Power! Kuan lang natay, ingon ko ganina, natay Born to Dance ka advance screening na. Oh, gani niya. Ugma na tayo mga tag. Mga tag-ticket, ugma. Sayon ra kayo ang mga pangutana. Ngayon ra kayo, gid. Muni atangan na to. Pangutana sila la. Sa programa, sugod la. Mga tag-ticket. So good. Sugod sa, pwede kang kuan. Sa mga Tres Marias. Ay lang. Dito lang sa Pagilok. Ay,
Sa sharing-iring ta mga tag. Ang cool boy lang daw para igat. At tagi ka kang cool boy. Drama. Na, kay Tutoy Lula Hubag. At punta kang Bibi Nicole. Napaminaw lang mo kay manghatag mig ticket. Born to Dance ang title. Dito lang sa ito ang unang letter sender, sakpan. Sakpan si Benz. Vicente. Si Vicente. Si Vicente na sakpan nga na ay sideline. Kau ba niya ang iyang ex-dater niya, si Michelle? Mm. Uy, ikaw dito, Sheng. Nakitaan sila sa Torilla. Oh, Ngaon dito sa Buyog. siguro, siya pa'y na dito sa Turil. Naikuan dito na ay Chow Chow. Nay, chow. Ay, bagong- Parintim na sila. Na bagong abre dito. 7, 8, 9, 10, 11. Kita sila dito Pantalya. Iya daw itong kauban sa trabaho. Oh. Karon kay di mo gimatuon ning Di mo to, ang babae kasi siyempre nakaila sa yung mga kauban sa trabaho. oh. Niya, waway Michelle dito sakpan. Napakyas, nasakpan, nganong ni-inter mampug ka. Igrit ako ba na nagtrabaho karon? Kinigyos Papa Inting, I love you so much, good from Mama LB. Nagatilaw na daw og uppercut. Straight left hook. Grabe. Ingon po si Merijoy, gaba ni mo, kay uwagan man ka. Mo ni angay ni mo. Nganong mukilaw, mang good, o ganang kuan. Mukilaw, saya, salain, yate. Nakoy bago la. Ha? Ambot ko magkauyon bago ani. Lasaw. Lasaw. Kuwang nagsustansya kay lasaw. Kini atong letter sender, tilaw pa maglain so paminaw niya siyang uyab kay Lasaw. Kuwang simplada. I-regards ko sa kong body be na sa barracks karon. I love you. Bye bye. Ay hapon, sa mga nakarelate, dagan ang nag-alma direla, pasakop pampud ang laki kung magbinuang man, ayaw jud pasakop. Gani. Pakain na pasaylo para ma-okay na mo from GR Guapo of ITPPL. Ingon ni Princess, may rese ni mo Vince. Kay naong kag bingka. Ay. Dapat stick to one lang. Salamat. Tagam ni mo. Dito kang likram. It hurts good. Dapat from the start naglikay na lang untag yun kagikan ni Junicio. Tama. May gapon kang Rodel Vargas, kang Tanya Sarino Suranyo, o kang Shem Japet Amoroso Tobilyo. Pwede pakita ang naong ni Lola Hubag. Wait. Kadit lang. Unya, nakikapit indog. Kita kong kuan, Rayuma. Ang sama nagpatimbaya ganina itong taga Bunawan. Taga Kabagyo. May gapon o kang Leslie May. Hello. Hi, Jisa Horel Mirise. Dapat po na nimong nasakpan ka. Sabi naman ni Nova, bakit naman kasi nakikipagharutan ka pa sa iba? Iyon! Akala mo ba naman lakay? Ginasinder. Manggug ka nag-ambing, nasumbagan na noong ka. Kung di na ni mo love ibuhang present, i-let go na na. I-greet me diri sa San Miguel, Tagum. Uy! Oharda family. Salamat. May nga po sa Tandok family kang Madam Marieta, kang AJ, kang Joy, kang Silni. O kang Ike. O sa bagong reliever di sa radyo natin may hapon. Siyempre, kang Dodge Romantiko Tandok. Mga ni Phil Rose, wala unda ka nagpasakop. Pag-greet ko kay Kuya Lola, family Hinayon, kang Marikit, Tagpuyo family, gikan kang Phil Rose sa Tagum, Davao del Norte. Salamat ninyo diha mga taga-Tagum, ubay-ubay pud mo da. Likana Alarka, maayong hapon nimo diha. Kang Argeline Viernes, maayong hapon. Kang Rin Polistico, ay nalaglaom sunder nga balikan pa kaniya. Wa na to siya salig mo, pagbubuo na lang diha. Happy birthday sa kong mama Abe.
May hapon kang Marbs Hidalga. Regards ko sa calendar girl. O, tanawan ninyo diha na, adira sa Labridyo. Kan Gina kabug sa bago na la. Oh. Mga gwapa May? Oh, Miss May. Puros to atin niyan. Ah, kato na si Manon. Oh. Ha? Swerte. Tagam! Tagam. Tagam. Di ko mutambag na niya. Bahala na siya. Da, ay na Di ka ni mapilapil. Dave. Tanya Sarinio Soranyo. Ah, o kang Rachel Maarginal. Kaila man ko anang lulahubag. Ha? Sure ka? O, kung kaila ka ni Lola Hubag, kung siya color sa niya ni Lola. Karon, Ay, ingo ni Jackie Joy Kaban. I-greet na ko si Tamtam nga natulog. maayo kayo ang gigreet ni mo to. Tagam! Mm. Unya, sakit? Sige, pagbinuang pa. Hello kang kakay from Mr. M ug sa ako ang mga bastos. Mga bastos nga friends, si Tupi, si Silan, si Wataro, si Glinda, gikan ni Oliver. May hapon. Kang Nelly Castro o Nichel Palin. Salamat din pag-uminaw. Regards ko sa imong t-shirt kay Tutoy. Oh, muha na ni. Okay ni. Tag-G's ra. Pink na sa nina ni mula. Okay. Is it right or wrong? Very wrong. Kanina na lula, murag ako. Rietelma G. Hinal. May hapon o kang... O lagi. Naningon rin lang nga, gikan kang Shin Hyo Won. Korean nila. Pag-greet mo din. Greet ako sarili kang Hazel May Murastel. Minaw. Thank you. Uy, nagkuhan na din siya. Nagkurin-Korean na din si Murastel. Na, natakda na nato. Takda na ka na mo. Ha? Di magod na magkuntintong sinder. Tagam ni mo, gaba ni mo. Gaba. Gikan ni Redilin. Mo na giingon, hangol, dili makontinto. Ay sa ako ang bana, Louis Cruz, sigig COC. Hasta si Sir Leo Mosquito. Unya, lami. Ganju dili, may hapon day. O sa mga taga Skyline, sa Garridos, gikan kang Gonzales. O may hapon kang Sir Rex Gonzaga. Sir, live ni sir, nami sa Facebook. Kinsa? Oh. Kinsa yo? Sige mo kung sunod og Fortuner ganina gud. Utukte. Si Rex gud niyo. Yapon si Rex ug kang Madam. Si Madam Jessica. Si Madam Jessica. Ay, happy birthday ni mo diha, Nurse Ken. Hi Nurse sa Ken? mga taga SPMC. Naghapon sa fans ng Liz Ken. Naghapon kang Tenten. Kailan ka ni Tenten la? Ha? Kailan ka ni Tenten? Wala. No, kailan ko may tanong sila sa Lida gabi ila kay na sila sa recording room ang ipakanta ni Tintin sa iyang uyab yung compose na kanta niya ni si Terena kay ni hilak. Si Terena kay ni hilak kay nag-anxiety attack. Wala magukoy tayo magtanaw, anak. Magtanaw, magkugkuriyan. Ana pa si Babes, tanawan na imong anak. Nagdula na sa iyang tubig-tubig, sige hilak-hilak dia. Simotero kay katoy ba? Oh, dali ra kay kumihilak la. Ay sige ko tanaw gani kang Mayor Duterte gabi sa balita. Hilakon pud ko. Kailan ka? Sige ang taghilak ani. Ay, Kahilakon pud ko ra kay abi na ko karon. abi ni mo karon. Ingon bitaw karon pero pakis ugma pa. Kanang bumuton niya oh. Abi Ito pa ni na mo siyang karon. Ugma dito. So congratulations sa mo sab. Oh. Congratulations. Chukaheo pa. Chokahe. Chukaheo pa. Diyan na jud ka makaingon kol nga. Makaingon na mi sa imo oh. Good luck. Good luck. Kay totoy kasi gurit si iring-iring kay di ko pa jutihon.
Magka-relate na ka. Ikaw sa duty sa iring-iring kay pahilotan kong tiil. Pohon. Pohon. Ha? Ingon ni si Doy, dungagi pa, kay nakulangan ra ka. Mary Marvirek Onasios, may nga po ni mo ugang Junel Guapo. Salamat. Salamat. Kang Mariel Bayang, salamat sa mga taga-Agdaw no, greet niya sa Rico Store. Gerson eh. O kang Ed Bibs. Hi Kuya Totoy Lulobag, tanaw ko ninyo live sa Asaman si Lula. Wala man ko kita. Nako diri sa kilid. Nasa kilid na ko. Itulo na ko asa dapit na. Tura si Lula. Nako diri. Tura. Kay kunduha mi ni Tutoy diha sa kanang Facebook, di mi masod kay dako kay kugnaw. Lain na mo guys. Mura na lagi ingon ni mo lang sa naong pa lang ni Totoy maglisod ng sigo. Maglisod. Parehas ming duha jumbo, di mi masod diha sa Facebook. Kita na mugtadtaran. Maglisod na sa braso pa lang danwa na. Kung Igang Kung kayo. ka Uncle Boy, sigo kay siya sa inyong Facebook, taas mi na iyang bungot. Ako ilong pa na ako, wala mura pwede na ay na lang. Ay na lang to'y maluwi ka. Wapa kay na si Lola. Ha? La pakita daw imong kamot. Pakita daw imong kamot sige la. Ati ka po ninyo, ay. Tura. Suga pud la hinahina lang la. Nag-helmet unta ka bro para wa ka masakpi. Lain na po doy, mo-order ka sa 7, 8, 19, 11, nag-helmet. Mag-helmet ka. Dakpan ka na. Di, nag-mask unta ka. Hmm. Nya pag human nag-shades, pag yun. Nya imo tong adtuon tong iyaan sa imong girlfriend. Ako ni Teo, kakilate. Murag artista. Ano ko lang timbaya na? Ha? Ano na po doy? Bata pa man day ka lulahubag. Bata ba gyud? Tarungan na inyo ha, si bata. Bata pag kamot o bata pag Bata pag una-una. para everybody happy ugma ha. Paminaw mo sa Labridjo kay manghatag big ticket para sa to ang advance screening sa salida nga. Born to dance. Born to Dance. Ugma. 2016. Manghatag mi. May 24 ugma ha. May 24 ugma. Ugma manghatag sa 24 sa salida. Martes, alas 7:30. Double celebration na kay birthday ba ng kubal? Kung si Pastor Apollo Kibuloy, sige ni iyang kuan la. Appointed son of God. Si Kubal nga mong kauban diri kay appointed Miss November. Miss Kalag-Kalag. Alauna, sige tayo siyete. Tagay niya totoo. Totoo karoon liter sender kon lamang Kuya Totoy. Ako na lamang si Lola Ubag. Kami daw permiti magingon nga. Lason! Kuya Totoy, pwede pabiyo kan Lola Hubag. Wala na, nilakaw na. Balo biya mo na Lola nga. Makakitag kamera kay di daw mo sige to bag kamera kay lipakan daw. Sabi to? Daot ang panahon, ulan, init, murag pista sa langit, maglibog ka. Say kalaki aning panahon karon pero anak man gyud na. Mabasa kag ulan, kaligo. Diba? Kaligo gyud. Anak ra man na kay kun di ka maligo. Ano ginaingon lang, mapasmo daw ka. Pero galanganin ang oras na maligo, pangimasa na lang. Anak ra man na.
Let's all celebrate and have a good time. May nga pon kang SG, Ace Mark, Cabardo, Arnaiz, Adex, Labridge. Ako kay Tote, nag-iinom ko G-Detox Plus. Oh, very good. G-Detox Plus Herbal Capsule. Nani sa Agdaw? Your pleasure. Oh, Iljo, Barangan, Adriatico. Palitrago dia sa Agdaw og G-Detox Plus Herbal Capsule. Para makaingon ka ba nga dili ni bulatik among ginasulti diri. Ha? Naara ni sa pharmacy, walay pautang, walay sample, walay buy one take one. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ganaya kapag kung pag-iimnon ko na ka diari magdungan ta. G-Detox Plus Herbal Capsule ni ha. Ay nagtanawa ko sila na kimurag dako-dako gini. Oh, aniya ka pa. May gimok na usabang akong ubulobor. May hapon sa tuang letter sender. Dagan na niingon nga pakya si mo diskarte. Pakya si mo diskarte kinasakpan ka. Sa akong ginaingon, walay korupsyon kung way ebidensya. Di ba? Walay korupsyon kung way ebidensya. I'm not talking about politicians. I'm not talking about public servants. I am talking about you. Ay, nag-istorya ko sa imo isip tarong nga tao. Dili lamang, di ang... Di ba? Dili naman sa politicians ni ingunani, dili naman ni sa public servants. Kita, kung mangurap manganilita, mangawatag panahon, mangawatag oras, mangawatag pagsalig, kana korupsyon na. Di ba? Nagkuyog mo. Nakay laing intensyon. Di ba? Subot pa sabot. Nangati ka. Nangilad ka. Bisan pag maingon ka nga why corruption nga mahitabo kung may ebidensya, sangan nga naatay konsensya. Manuktok yun ba na? Bisag unsay klaseng sleeping pills imuhang inumon para makaikyas ka na konsensya sa matagabiis panahon nga matog naka di gina epektibo. Di ba? Ana raman na. Kung nakay respeto o gugma sa imuhang uyab, ayaw na pangitag lain. Ayaw na pang slide line. Hatagi og kuan ba? Hatagi og respeto po di mo ko galingon. Unsa na lang ka kung buhatan ka susama na. Nasa dito. Naikuyog lain, nya ikaw wa kabalo, naibalan na nimo sa laing tao. Sakit, di ba? Oh. Sakit. Muna ginaingon nga, do not do unto others kung di ka gusto nga mabuhatan na sa imuha. Kung di ka gusto, di ayaw nagbuhata sa uban. Simple. Pero mo lagi, tao raman ta. Na naman yung problema ha. Daot pa ang respeto. Pagsalig sa imong papa nimo, daot pa ang ilahang panag-uban isip. Higala sa papas baji. Na yung pamilya. Na pwede pa na nimo mahatag agalibyo dong. Ha? Pwede ka mga igpasaylo. Ha? Di ba? Pasaylo, dali ra kay na buhaton. Basta deserving ka nga tagab pasaylo. Kapasaylo man gani ang Ginoo. Imong papa pa ba?
Kapasaylo man gani ang Ginoo, imuhang uyab pa ba? Pero it takes time to heal the pain. Mula ginaingon nga tulo ka age ang kinahanglan agian nimo. Una ka maabot sa process of healing. H, una nga H hate. Ikaduha, hurt. Una ka maabot sa healing. Kini ang programang Dear Kuya Totoy Glola Hubag. Kini ato ang unang letter sender. Alas 2:04 atong oras. Maayong hapon ka natong tanan.